Hadlok ka po aning taas na sundang oy. Hadlok taas kay mura bag mo labyog. Katakot naman ito eh. Hawa po mo diha mga iro. Di ba ta English? Naman ditong isa uy. Hadlok po aning taas. Natatakot ako. Haba yung sundang. Ah. Oh. Dia. Mana nato guys. Na kuag bunot. So before anything else guys, need din nato na nga tilok-tilokan yung kuan sa bunot mo sa lubi kay para dili siya makatagap dito sa atong pinagod mismo. So sa pasensya dito guys, na medyo saba karon is kay ga voice record lang ko gaulan diri sa amo and very saba gid siya. So sobra na nato pagkagudno ang atong lubi kay medyo dugay-dugay jud ni siya mahumano kay ang ahmong nipon sa kaguran is gagmay kayo siya sa tanan. So mao na no. Lahi ra man gitong dagkog nipon kay dagkog ukam. Pero bitaw guys no, nice ang gagmay nipon no kay pino siya grano so mas grabe ka kuan gyud siksik sa gata. Siksik sa gata bitaw guys. So, kinsa to itong karelate no nga kanang magkagod kita na kay wala lain makakagod. Kaya busy ato mga father and all. One down and then 3 more to go. Now, manajud na guys. Tulo. Ano ba isa? Ako yung makamuktunan. Guys, ang atong lubi. Tangnan na po ang kamuti. Balanghoy. Saging.
Mix, mix, mix. So, basin mo tingala mo guys nung anong gadiritso na ko. Naglata na dahil tutuan na daan og sago o bugas. So, mauto siya guys nga gi-add na lang dahil nako ang uban nga mga ingredients. Wala na siya gata guys. Pagkainita guys. Sinot kaayo. Init kayo guys. Ko kinong singot. Na ito ka super guys. Tansya lang na siya. Tansya. Nabutang na ako ang lapsaw ng gata guys. Super init. Mura siya may munggos. Daw wala. Akong lapsaw nga gata is 2 cups cup. Itong plastic na mga baso. Butangan kong panela gamay guys. Kaya para siya pumot. And then mix again. Piso ng gata. So as you can see na ay puti-puti ng murag gatas. Ikainit. O gibutangan sa nako siya gasin gamay para dili siya harahat ng pagkatamis. So that's it guys. So hauna na to nako siya guys. Taod no kay luto na siya. Okay naman siya. So, mga to guys. Thanks for watching. Bye. God bless. Kung saya advice sa imo ginang sundol. Okay, nalimo pa na imo di ilista. Di pa tanaw.